guys, good evening. Compose Bisaya version. Ako nang i-compose ng kanta kay na-adyo na request nga magpa-compose yan ng kanta kay nagtap-tap dito mo may silang ulo gali. Lon mo na yung gi-request lon. Sa ilang lulo iadtong Sabado natapos jud mi dito mga anak o ilang apo ang uban nga mga agaw sa baboy na nag-ihaw ang uban po na nagpuso mababay ang nanagluto ang walay trabaho pasapasag baso sa binukula po pinalit sa mong amigo ang nanatrabaho ipaningot na jug maayo kay ang kalayo ini kaayo nagbuntag og niluto ay nagbuntag sa tagay-tagay ang usa na ngayong mainit ang Sprite kay pahilis ang walay trabaho pasapasag baso sa binukula po pinalit sa mong amigo ang nanagtrabaho gipaningot na jug maayo kay ang kalayo ini kaayo ang walay trabaho pasapasag baso sa binukula po pinalit sa mong amigo ang nanagtrabaho ipaningot na jug maayo kay ang kalayo ini kaayo ang walay trabaho pasapasag baso sa binukula po pinalit sa mong amigo ang nanagtrabaho ipaningot na jug maayo kay ang kalayo ini kaayo kay ang kalayo ini kaayo kay ang kalayo